mensahe nga padayon dayto gihatag ni mama sa unang nga siya nagkinabuhi. Padayon siya nagpahinumdum namo kung unsay angay namo pagabuhaton sa moang kinabuhi apan wala mi nagpanumbaling ato mga panahon na. O niyon gyud ko ato mga panahon na nga kung maabot ang panahon nga itugot na sa Ginoo o kuan na to ako kaning ningon ako nga kung kinahanglanon nas mga bata magkinabuhi nako nga kuan apan dili dahil ito pwede nga angay istorya kay dili to angay ito ang akong buhaton nga ingon natuhon nga kumabot na ang kuan nga ang mga bata na kinahanglanon nas mga bata kay tungod nga ako karugong nakuha na nato mga panahon na ginauna ko nga kung madagko na ng mga bata lisod naman gid ni silang badlongon manang mintras okay pa ang ato ang kinabuhi nga makaya pa nato ang ato mga anak nga madala sila sa kuan pagka maayo ato ang silang giyahan kay lisod kayo magsugdan ang pagkinabuhi nga dili gid maayo mo igsoon. Di matahom na kagabion dalon ko kamo sa libro sa Korinto 9 ni usanay ka chapter 9 pan akong pagabasahon diha sa 24 abot lang sa 27. Unang Korinto 9 ang pagabasahon ang 24 abot sa 27. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga sa lumba duha-duha nasayod kamo nga sa lumba ang tanan mudagan apan usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot kamo dagan aron gantihan kamo. 25 ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa higpit nga disiplina. Gihimo niya kini aron makadawat siya purong-purong nga malaos apan kita naghimo niini alang sa usa ka purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. 26 mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa dag-anan ug sama ako sa boksingero nga dili magpatakag sumbag. 27 gimanso ko ang akong lawas ug gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga. Magdukot us ng ulo mag-ampot ka. Ginoong Dios dako kay mong pagpasalamat Ginoo ning dapit sa kagabion nga imong kaming itagaan gigayon nga makadung sa imong mga pulong Ginoo. Hinaot Ginoo nga ikaw maghari sa imong matag usa ka una-una ug kasing-kasing Ginoong Dios. O hinaot nga imong kaming pasayloon sa imong mga kalapasan ingon man sa pulong sa buhat sa una-una. Imong tanan amahan ang gisalig diha kanimo sa ngalan ni Hesus Kristo. Amen. Ay padayong ta mga igsoon. Ang tema karon ang panambago ni Apostol Pablo diha sa iglesia sa Corinto. Akong pagabasahon ang background lang diha sa Corinto aron makuha nato. Ang unang sulat ni Pablo alang sa mga taga Corinto gisulat aron pagtagad sa mga problema nga nasinati sa simbahan nga gitukod ni Pablo dito sa Corinto. Gi-address gini sa mga Kristohanon dito sa Corinto. Ang maong mga problema may kalabutan sa Kristohanong kinabuhi og pagtuo niadtong panahon ang Corinto usa ka dakong syudad nga Griego ug uluhang syudad sa Romanhong lalawigan sa Akaya. Nabantog kini sa maswagong nga patigayon ataas ang kultura naghitap nga immoralidad og nagkalain-laing pundok sa tinuhuan. Moto ang gamay lang nga background diha sa Corinto nga ato ang gikuan pagtulunan nga gipaabtan sila panambago ni Apostol Pablo aron mapahinumduman ang ilahang pagka-Kristohanon diha sa Corinto. Ning matahom na kagabion tulok ka pagtulunan ato ang makatunan karon. Unsa ka importante ang tambag sa matagusan nato kat kinabuhi. Pwede lang mohatag og bisag duha lang. Unsa ka importante ang tambag. Usa ka pagpahinumdum na usay ka ng tambag makahatag pagtulunan nga magmature ang inyong pangununa ba? Oo. Mga sabat una. Salamat sir. Dahil imo lang. Apil ka ng asawa? Imo jud kay
Apil ginang asawa gyud. Oo. Amen. Praise the Lord. So may importante sa tambag. Importante gid ang matag usa ka nato. Bisag kabalo pa ta nga ako na bang doon na natay kaugalingong pagkakaon na. Pero kinahanglan gyud ta og someone nga motambag nato kay ang tambag ang tambag sa usa ka kanang bang pareha sa usa ka ginikanan o kanang usa nga ga una nimo ba dili na siya mo tambag o mo istorya mo kuani mo og kanang dili kanang makadaot nimo Amen. dili ang tambag kayuhan gina sa usa ka tawo mo nang usahay na ay kanang tambag nato unya murag makuanta ba kanang maigo ta kanang murag mabati ba nato nga kuan sato pa ang gitambag niya nakapa kuan gyud nato Tandog. pahinumdum Amen. kaya kinahanglan gyud ang tambag kunana gyud ka importante ang tambag Dito, Brad. Okay, salamat kayo. Usa pa ari ko sa Batanon, si Brother Nicole. Oh. Kato para matos mga hampon. O yan naman, importante kaya tambag kay naman, ang tambag magapadulong po niya sa magapadulong sa success ba? Amen. O ikaduwa, ang tambag is ano man, maka-produce sa o gano ba? Learning sa mo. Lesson. Amen. Okay, ganun ang Ginoo. Karon atong madungog kung unsay panambago ni Apostol Pablo diya sa Corinto. Ang unang butang gidasig niya ang magtotoo og ang mga alagad. Akong pagabasa ang sugdan diri sa bersikulo 1. Dili ba ako usaman ka tawo nga may kagawasan? Dili ba ako usa ka apostol? Wala ko ba makita si Jesus nga atong Ginoo? Og dili ba kamo bunga man sa akong pag-alagad sa Ginoo? Gidasig ning mga kaning mga Kristiyanon diha sa Corinto nga og hatagan unta nila dili kining mga tawo nga nagpaambit sa pulong sa Ginoo. Na gingon diri bisan tuod kun alang sa uban dili ako apostol, nakasiguro ako nga kamo nag-ila nako nga apostol kay kamo mauman ang pruiba nga ako apostol sa Ginoo. Kuan ni si Apostol Pablo, kuan man ni siya espesyal nga apostol mo ni siya. Si Apostol Pablo, diri sa 3 kung sawayon ako sa mga tao, tubagon ko sila. Wala ba gayud ako katungod sa pagkaon o pag-inom? Wala ba ako'y katungod sa pagdalag asawa nga Kristohanon sa akong mga panaw sama sa gihimo sa ubang mga apostoles ug sa mga igsoon sa Ginoo ug ni Pedro. Kuan kaning sa kinabuhi ni Apostol Pablo pod di gid malikayan ba nga naay mga kumpara ba kanang ikumpara ba paras ni sir sa yang abilidad o sa abilidad sa lain di gid malikayan nga ikumpara gyud kanang ikumpara apan kung unsaon nato pod pagbuhat og maayo ng kanang pagkumpara ba sa ato ang kinabuhi nga dili himuon nato nga kanang pagkumpara bika ay nanang na kay abilidad ingon ana kinahanglan nga kung unsay naa niya mao toy mabuti mo uni mong tumbanan ba nga magmadasigon ka nga mayon tag pareha pug ko niya ingon ana ba atong ipaningkamot atong idol sa Ginoo kay lisod kayo na mo kumpara ka misikag lagas niya nga iyaha kanang sa kinabuhi niya og sa di ako malimtan sa kuan ni pastor karon pa rin ako nahinumduman nga sa iyaha natural ra kanunay ang iyang ginabuhat kung ato ang kuhaan ng iyaha kung ato ang kuanon sa iyahan kinabuhi sa iyahan natural sa tuwa maglisod kita apan kanang ingon anang ikumpara ato nang himuon nga tumbanan nga mahimo buta untang ingon ana para sa iyaha sa iyahan kinabuhi manay na bati po nato diri sa sulat ni Apostol Pablo diri sa city kinsa may sundalo nga nagsuhol sa iyang kaugalingon samtang nag-alagad sa kasundaluhan o mag-uuma
nga wala magkaon sa mga abot gikan sa iyang uma, o usa ka magbalantay sa kahayupan nga wala magpahimulo sa gatas nga gikan sa iyang mga hayop. Ang akong gisulti dili iya sa tao lamang kay ang balaod man nagsulti usab niini. Gusto gud ni Apostol Pablo nga hatagan og dakong bili ba kanang nagpaambit sa pulong sa Ginoo nga si Apostol Pablo naa man ni siya trabaho. Ang iyahang trabaho ani naa man ni siya panginabuhi pod nga paggama og tulda. Muni panginabuhi ni Apostol Pablo apan wala na niya himuang pumbabag ang pagpanginabuhi niya sa iyang pagka-apostol. Naa po sa adlaw nga nakiglantugi siya kabayan sa mga pulong sa mensahe diya nato pud mabasa diya sa kaning ang trabaho ni Apostol Pablo diya sa 18 naa po na diya atong mabasa pod nga ang iyang trabaho mo ni paggamag tulda. Wala po siya gusto niya nga bisan sa iyang pagka-apostol wala po siya magsalig sa abot diya sa iglesia. Naa po siya kaugalingon bang gipabta niya ang mga Kristohanon dito aron bisan sa naasay dako untang katungod diha apan wala niya nagibuhat wala niya na niya gibuhat kay aron gyud nga makasunod unta sa maayo ning mga Kristohanon diha sa Corinto. Karon atong diri sa 12 akong kuanon Kaysa 11 na lang akong sugdan. Kung magpugas kami sa espirituhanong mga binhi diha kaninyo, ikasakit ba ninyo kung moani kami yutanong kaayuhan gikan kaninyo? Diri sa 12, kung ang uban may katungod sa pagpaabot niini gikan kaninyo, dili ba labaw pa kami nga may katungod apan wala namo pahimosli ang maong katungod gianto Sinoo namo ang tanan aron walay makababag sa pagsangyaw sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Amen. Ang matag usa kinahanglan nga magbarog og magaantos gayud sa pagpangalagad sa ato ang kinabuhi. Kinahanglan nga antoson nato moabot ra gyud ang panahon manay kanunay na akong more madunggan gyud ninyo nga kini lisod man itong kahimtang ron moabot yung panahon ani gikan karon nagabante naman murag siyam na lang katuig kay kuan naman itong isang tuig ningon man ko nga pulo ka tuig ka karon kada Biyernes ni makuha ano kada tuig. Huwag taglima ka adlaw lang, pito. Nga moabot ra yung panahon nga kaning atong pag-antos magbunga ginig maayo mga igsoon. Basta maayo pud ang ato ang yung nasa tong una-una o kasing-kasing. Ang magtag-usa mahibalo nga kinahanglan atong ipasigarbo ang maayong balita. Kingon diri sa bersikulo 16 nga wala ako'y katungod sa pagpasigarbo tungod lamang kay nagwali ako sa maayong balita kay gisugo man ako sa pagbuhat niini. Alaot ako kundili ako magsangyaw sa maayong balita. Mutoy kuan ni Apostol Pablo nga sa to pong kinabuhi nga dili man babag ang pagpasigarbo pero kinahanglan gyud ang pasigarbo ang pulong sa Ginoo dili ato ang kaugalingon kay lisod man kaayo nang kinahanglan bitaw nga masabtan jud nato ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan kada ang istorya nato nga masintro gyud ang Ginoo sa kinabuhi ang pagpaambit sa pulong sa Ginoo dili atong kaugalingon nga moy mahimong masintro. Kinahanglan mabati gyud sa mga katawhan nga mapasigarbo ginato kung unsa gyud pagkamaayo ang Ginoo sa atong kinabuhi. Mao gyud na ato ang tumog kana atong katuyuan sa atong pagkinabuhi. Ato ta sa ikaduhang butang kinahanglan mahimo kitang mapaubsanon diri sa 19 akong pagbasahon. Dili ako ulipon ni bisan kinsa apan nagpaulipon ako sa tanan aron mas daghan ang akong makabig. Si Apostol Pablo gihimo niya ang tanan, nagpaulipon siya sa tanan. Amen. Aron makakabig siya. Dili sa 20 samtang nag-alagad ako sa mga Hudyo, nagkinabuhi ako ingon nga Hudyo aron makabig ko sila. Ug kanila nga nailalom sa balao ni Moises, nagkinabuhi ingon nga ilalom niini bisan dili ako ilalom sa maong balaod aron pagkabig kanila. Dili po ni kuandra wala ray masubo. Sa atong pamilya na pamugitay wala mahimong diya na bang dili ba Kristohanon dili po na kay dili nato gyud ibutas tong una-una nga kita mo gabuhat og maayo sila dili maayo. Pariha ta tanan nga
wa puta kabalo nga ingon ani nagpaambitas pulong sa Ginoo nya masila panoon mo nahimong nga mahimo nga maluwas kita may nasayod manang kanunay gyud nga dili nato ba himuon nga babag ang naay kanang naay bisyo sa ilaha pwede puta mo sagol nila pero nara tay kalahian dili puta mo buhat sa ilang ginabuhat kay hinahinay mapaambit nato ang pulong sa Ginoo sa ilang kinabuhi kay tinuod jud double time ta kaya akong itag sa ron namatay ko na sa inom gyud na siya dili gyud na nato dili kita magtinabangay wa luoy gyud kaya atong pamilya makuan ra gyud sa tanang paagi kinahanglan paningkamutan ta ang pagpaubos sa tanang natong pagkinabuhi maningkamot ta nga makapaubos ta kay bisan sa kuha nga padayon nako nga kuan kay naaman ako ning namakoy bahin akong mga anak kinahanglan man jud ko nga magpaubos dili pwede nga paras ni Lorenzo dili na pwede na akong bunalan mapanahon sa kuan kanang mo eskwela kay akong sulod sa trabaho na maginadlaw ko alas 7 kaya ako siyang bunalan usahan pa man akong di man siya makakaon di na ko kasulod kinahanglan jud taas yung pailog mausahay kami na pong misis magkuan mi kung Magpatasalay pa ilog. oo pero importante ra gyud nga kung unsay atong giatubang ron nga makalahutay ta sa pagpaubos mga igsoon. Mao gyud na ato ang kanunay kinguhaon. Kinahanglan nga malipayon kita samtang nagpaubos. Kay lisod makaayo nang kanagong dili ta malipayon kung nagpaubos, karon nakapaubos ta. Antod mapuno ta, muawas mo gyud na. Samot na mayong ta nga. Pagka nagyong mayong 1, 2 ana gyud tay lain ana sunod ana 3 makapasakit na gyud ta ana og dili istorya kanalan nga wala jay limita ang ato ang pagpaubos dili 1 2 3 kinahanglan jud nga hangtod may kinabuhi ang ato ang kinabuhi nga makahatag tag pagpaubos mo po nay akong gikuan ron nga kulain naman ako ang bisan ako gi-atake ko sa balay gi-atake ko sa balay tinod maglisod kog tuon nganong ngano dagoy nga ngon ana ba apan padayon akong giduol sa Ginoo naman na kong kanimo si brother nakabalo ko ni siya unsay kigbisog nga kinahanglan na jud nga kuan ko nga mabatunan gyud nako ang tinuod yung pagpaubos ba kay lisod kaayo nga magkuyog ta unya kanang magkuyog ta unya sa inig pauli sa balay naay dili maayo nga kuan kinahanglan jud nga ato ang pagpaubos walay kuan wala bay kinutuban o walay sukdanan mo gyud na pinaka-importante kay sama anay ikatulong butang ang ganti nga dili mulubad makadawat ta ganti nga dili mulubad gyud kung padayon ta makakuha atong mga butang nga una mga igsoon kay dingon diri sa 23 gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin niini sa walay duha-duha nasayod kamo nga sa lumba ang tanan mudagan apan usara kanila ang gantihan busa na paningkamot kamo dagan aron gantihan kamo ang sa ato ang kinabuhi maningkamot ta nga dili ta maningkamot sa tong kusog maningkamot ta sa ato kita magsalig sa Ginoo kay aron gyud matagan ta niya kusog o makadawat ta sa iyang ganti nga gitaganan nato kini nga ganti dili kayang ihatag sa kalibutan Amen. naragud ni sa kuan pulong sa Ginoo nato makuha ug naragud ining sa iglesia nga gikuan sa Ginoo ug asa ta makuan diha ta makumit aron makadawat kita og kuan ganti nga gikan sa Ginoo kini nga ganti magdala og tinuod nga paglaom sa kinabuhi karon og sa umaabot Amen. kay gingon diri sa dolas katapusan mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa dag-anan
ug sama ako sa boksingero nga dili magpatakag sumbag. 27 gimanso ko ang akong lawas o gipanton ko kini aron nga dili ako isalikway human ako mag-awhag sa uban pag-apil sa bangga nang sa ato sa mga kinabuhi sama sa giingon nga boksingero man di ka magpataka og sumbag sa kuan di ba kanang kuan ni siya pasumbingay ra ni kanang dili ta magpataka og labay og pulong aron dili pod mo lisod man kaya mo si taglabay unya musumbalik po na nato kung wala pa na nato makinabuhi kinahanglan nga sama tong ako na yung na-istorya ako lang balikon nga kinahanglan nga sa basketball dili nato isipon nga kanang dili nato una-unaon nga nagdayag ra ang ring kinahanglan nga muitsa kita kinahanglan nga muitsa kita sa ring nga siguradong masiot nga dili makuha sa uban makuha man sa kaaway unang dili ta magpataka o labay o pulong ato yung una-unaon nga maghatag ta nga kinasing-kasing mao ginay pinaka-importante aron makatabang ko ta sa uban mga igsoon manindog ta sa katapusan karon nay bili na ko nga pangutana sa katapusan kung papilion ka sa imong kinabuhi karon unsay imong gusto karon atong pangayoon sa Ginoo kung papilion ta matag na pud ko nakaistorya naman to uban atag ko ni kuan na pod ni Brother Roger bisan duha kung papilion ka sa imong kinabuhi karon unsay imong gusto Sa kinabuhi na ako. Kuan kini. Sa akong kinabuhi karon gusto na ako nga kanang simple lang nga dili layo sa kabubuton sa Ginoo, dili layo sa mga buluhaton kay sa atong kinabuhi karon kabalo ko nga ang kada tagsa nagtinguha para sa malipay si Lord sa matag usa. So maupo na aron sa akong kasing-kasing gusto na ako sa akong kinabuhi karon nga na ako sa presensya ni Lord. Lisod kasi sa atong kinabuhi nga wala ta sa presensya ni Lord kay kung layo ta ang kanang kalinaw mawala sa atoa perminti na lang 1 to 3 sama sa inyo sa duha tulo ana na lang tatama din natakbalo mo bilang paingon sa 1 to 10 tama na lang ta sa 3 so gusto na ako nga nata sa presensya ni Lord kay ug nata sa presensya ni Lord murag tawhay lang perminti lang ta naka numero 4 sa gunsa nga sama sa gingon nga ni Brad Nicole sa gunsa nga ambush kaaway perminti ta ingon nga always ready sa unsay buhaton sa kaaway basta nata sa presensya ni Lord man ako gusto nasa presensya ni Lord kay pag nata sa presensya ni Lord ang akong gibati karon kalipay taliwala sa mga pagsulay kalinaw taliwala sa mga pagsulay o katamis kalami lisod na ako ma-explain pero nindot kaya akong gibati karon sa presensya ni Lord labi na og lagi ka nakababad sa pulong ni Lord nindot kaya mo to bra salamat pag akong iyatag ni kuan Sister Joy ang katapusan nga kuan kung papilion ka sa imong kinabuhi karon unsay imong gusto Papilihan ko, literally, manakog na ako kaugaling panimalay. amen Ayun, anak. So, para sa ako, ako magilang yung pangayon ni Lord, sagaan ko, kaugaling yung pulianan, dito sa yuta. Pero kung dili, jud niya i-grant, ako rin pong gilawat nga, narap ko siya i-prepare na para sa mga sama. amen salamat Ang kayo dam na po kumapailo. sa kuha kong tugigayan sa Ginoo nga papilion gusto ta nako nga akong pamilya nga maduolya sa yaha kay sama ron akong itagsa na matay ra gyud sa inom lisod kayo kung siguro kung napay higayon gid unta makadungog sa pulong sa Ginoo apan wala naman ato sa uban na nato buhaton na akong pangayoon nga tagaan lang ta ko dugang kusog nga kaisog ba nga makapaambit sa akong pamilya kay usahay ko na ko ba nga
sa akong kinabuhi. Una-una ko anang mananambal ba, kanang mga albularyo na ilado sa lagyo. Kaya ko ang uyuan albularyo man ilado na siya sa lagyo. Na kaingon ko mi nga pamilya, anong siya mo gitagaan o gingon ana sa Ginoo kung makaayo kung siya ingon ana, anong siya mo ikon ana nga dautan man pud siya, mangulata mag-asawa. O nganong ingon ana ba pangutana, nganong ilado sa gawas. Kaya akong ibalik sa akong kinabuhi, basin sa gawas ra ko ilado. Sa akong sulod sa akong pamilya dili ko ilado. Sa ako ang mga iyaan o yuan, basig dili ko ilado tungod kay dako pagkakulangon akong kinabuhi. Dako pagkuan na ako pangayoon sa Ginoo nga atagan pa tagigayon nga mapaduol pa nila, mapaduol pa nako ang akong pamilya diya sa Ginoo. O ni matahom na kagabion unsay butang nga nagdasig nimo karon nga pwede imong sugdan. Naman tayo mga kuan katong mga butang atong gihatag kaniya. Unsay mga kuan mga kinala natong sugdan sama nung gingon diri nga gidasig ni Apostol Pablo ang mga magtotoo ang mga lagad